Giawhag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang iyang cabinet secretary nga musumiter sa ilang courtesy resignation. Matod sa presidente, ang ngayang bag-uhon ang iyang administrasyon human sa resulta sa eleksyon. Ani ang report? Dili moubos sa 15 ka mga sakop sa gabinete ni Presidente Bongbong Marcos ang namahayag sa ilang kaandam nga moduso silang courtesy resignation. Usa sa mituman sa mando sa presidente ang sugbuan ng DOT Secretary na si Cristina Garcia Frasco. Sa post sa DOT FB page, gipasabot ni Frasco nga ang ilang pag-alagad na nukad sa kamanduan sa presidente. Ug samtang magpaabot sa desisyon ni PBBM siyang courtesy resignation, magpadayon siya sa pag-alagad sa katawhan. Tumong sa presidente nga ma-recalibrate ang iyang administrasyon ug mapunting ang serbisyo sa kagamhanan sa paghatag sa panginahanglan sa publiko. Matod sa presidente, namahayag na ang nasod ang ilang gustong maayong resulta ug dili ang politika ug mutuman niini ang kagamhanan. Susihon usab ang performance sa matag kalihim nga mo'y basihan sa desisyon kung kinsa ang ipabilin sa iyang gabinete. Gipasabot ni Marcos nga dili kabahin sa personalidad apan ang pagsuta kun ang trabaho sa matag gabinete haumba sa bagong tumong sa kagamhanan. Tinguha sa administrasyon nga kausaban mo ay bagong subayon alang sa mas paspas ug makatutok nga pagtagad sa kagamhanan sa panginahanglan sa katawhan. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.